nga balita karon nagpalay na pagpanghatag sa Cebu Provincial Capital sa cash incentives alang sa mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, daycare workers, animal health aides ug mga tanod sa kalungsuran dinhi sa lalawigan sa Subo. Sa laing bahin Provincial Planning and Development Office mingon nga ang gisugyot nga construction sa greenway sa kalungsuran ug siyudad sa probinsya sa Subo isip alternatibong dalan pagpaluwag sa trapiko sa probinsya labi na sa Metro Cebu. Governor Hilario Divino III o Vice Governor Agnes Magpali mitulo sa ilang kamot aron makig-reconcile sa pila ka opisyales sa lungsod sa Malabuyok atol sa pag-inaugurar sa 5 ka covered courts sa laing bahin. Formal na sa pagilusad ang tinuig nga pagpanghatag og pasidungog sa mga individual gaway hulong pagpanalipod sa Tanyon Strait batok sa illegal fishing. Paugda sa kusog probinsya sa Sugbo nagpangita og posibleng talents alang sa paglusad sa Cebu Governor's Basketball Cup. Kini og daghan pa dili lamang sa Subo karon. Gikan sa lawak balitaanan sa Cebu Provincial Information Office. Aniya ang Subo karon. Mayong adlaw mga Subuano, kami ang inyong mga higala, mga tagahatod sa matag simanang balita sa probinsya sa Subo. Ako si Abner Kini. Ug ako usab si Kati Calago. Kini ang Subo karon. Nagpadayon ang pagpanghatag sa Cebu Provincial Capital sa cash incentives alang sa mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, daycare workers, barangay animal health aides o mga tanod sa kalungsuran dinhi sa lalawigan sa Subo. Ning higayuna, ang mga volunteer workers sa lungsod sa Asturias ang nahatagan. Usa na si Manoy Antonio mahusay tanod sa barangay Banban, pasado alas 6 pa lang sa buntag miabot na kini sa gym dinhi sa lungsod sa Asturias, kuyog ang iyang asawa. Sanglit layo man ang ilang barangay sa sentro sa lungsod, kinahanglan gid niyang musayo. Matod ni Manoy Antonio nga dako na kaayo nga tabang alang sa iyang pamilya ang nadawat ni ini na cash incentives. Salamat po kayo na gamay niyang hinabang atong madawat. Basta kayo. Ako ang kanari gobernador, lagi katabang ng mga kabos ba. Ingon usab ni ini ang kalipay nga gibati sa mga barangay daycare workers nga silang Nelly Arnejo, President sa daycare workers sa lungsod sa Asturias ug Maria Hazel Rilabo sa barangay Bago sa maong lungsod. Sayo usab kaayo silang nangabot dinhi sa gym. Bisan og makausa lang sila makadawat ning maong cash incentives matag tuig, apan dako na kaayo nila nga kalipay nga gihatagan og pagtagad ang ilang pagpanerbisyo. Daghang kayong salamat sa ato ang governor ug sa tibuok kuan kanang sa government nato nga ilang gigahinan og kanang budget para malipay sad mi. Nakadawat mi sa moang incentive, bala ginagmay lang, at least makalipay sa Sama sa tanod nga si Manoy Antonio ug mga daycare workers nga silang Nelly ug Maria Hazel mahinangpon nga gidawat sa mga BHWs, BNS, daycare workers, barangay animal health aides ug mga barangay tanods ang cash incentives gikan sa Cebu Provincial Government. Si Vice Gobernador Agnes Magpali kinsa maoy nangulo sa distribution sa cash incentives mipadayag sa iyang kasibot ngadto sa tanang volunteer workers sa lungsod sa Asturias. Gani ang nagplano mi nga pa increasean pero di pa manggid mada sa tong budget kay ang DSWD 8,000. Ang tanod more or less the same 8,000. Nya ang mausad ang BNS.
Si James Canoy, Pangulo sa Barangay Affairs sa buhatan ni Gobernador Junjun Davide, maoy nag-atiman aron mahimong hapsay ang pagpangapud-apud sa cash incentives. Siya usab ang miatubang ni adtong mga volunteer workers sa mga barangay nga adunay problema sa ilang mga dokumento aron hingpit nga madawat ang ilang gipaabot nga insentibo. Kasagaran man gud sir na amang mga kakulian gyud nga mahitabo during sa distribution, especially kining mga pangan nga mawala sa payroll, kana usa na sa atong mga tubagon tabang pod inubanan pod sa PHO o sa Treasurer's Office. Kay ang PHO man sir mo may sila'y mo dawat sa master list, sila'y mohimo sa payroll. Ang lungsod sa Asturias usa ka third-class municipality dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Gilangkuban sa 27 ka mga barangay base sa 2015 census aduna kini populasyon nga 47,857 ug adunay 31,631 ka mga registered voters base sa ulahing talaan sa COMELEC sa miaging tuig. Samtang si Gobernador Hilario Davide III sab ang nangulo sa pagpaghatag sa cash incentives dito sa mga lungsod sa San Juan o Santander. Mga cash incentives gyapon-apon aron paghatag og pasidungog sa mga voluntaryong serbisyo sa mga baryuhanon sa lalawigan sa Sugbo. Aron mahatagan og diya nga ayuda ato sa emerhensya ang mga kabaryuhan. Adunay gitawag og mga sakripisyo og libre nga mga serbisyo, voluntaryo nga serbisyo. Ang mga baryuhanon, aduna sila mga barangay workers, barangay tanods, barangay day workers. Nga gihatagan og pasidungog sa atong lalawigan sa Sugbo. Duha ka mga lungsod sa Bagatang Sugbo ang gibisita personal ni Gobernador Junjun Davide, ang lungsod sa Sambuanga ug Santander aron itunol ang mga salapi isip paghatag og pasidungog sa mga voluntaryong serbisyo sa mga kabarangayan. Mao ni ang gitawag og HERO, gumikan kay sila man ang mga barangay frontline services. Galing ka ng inyong trabaho. Ugani dako kayo mong pasalamat yun ang provincial government kaya nahulog kamo extension sa mga serbisyo sa provincial government. Si Gobernador Junjun Davide may pasaling hatagan niya og igo-igo nga increase sa mga ipanghatag nga cash incentives alang sa ilang libreng sakripisyo sa ilang kabalyuhan. Ang atong mga lupon apil na po sa incentive. Nula tayo gigahin na pondo para sa atong mga lupon. Kaya atong mga lupon doon na katuling ang ginabay mo yung sugyo tila na sila po napilod sa incentive distribution. Panwala ka na magpasabot nga niubos ang inyong incentive. Gani, kumain ulang agi ang atong provincial government karutuiga kung anato ang inyo. Hindi sa nato mga 200%. Okay na ninyo? Ako na itisang kumay, ha? Sa Santander, mukabot og 73 ka mga barangay tanods, samtang 31 ka mga health workers. Sa Sambuanga usab adunay 149 ka mga barangay tanods ug 67 ka mga barangay health workers. Kini si Raldito Pania alang sa Sugbo karon. Gikalipay sabog maayos sa mga tagalungsod sa tuburan nga nagpadayon gihapon ang cash incentive program sa Kapitulyo alang sa tanang barangay volunteer workers. Samtang gipahibaw ni Vice Gobernador Agnes Magpali nga nagpanday karon sila og ordinansa aron malakip na sa sunod ang mga lupon sa kabarangayan. Halos mapuno ang gym sa lungsod sa tuburan gikan sa mga barangay tanods, barangay health workers, barangay animal health aid, barangay nutrition scholars ug sa mga barangay daycare workers. Usa na niini ang barangay daycare worker nga si Nesty Bulakinya. Dako na lang kayo nga iyang pasalamat sanglit dako na kini og matabang sa iyang pamilya ang cash incentive nga iyang madawat. Daghan kaayo kog makasulti labi na nga dako ka siyang katabang namo kalabi na kami mga daycare worker nga barato ra kay among sweldo tas ing-ani dakong kalipay para namo sir. Si Tuburan Mayor Aljon Diamante, dako kayong pasalamat ngadto kang Gobernador Junjun Davide ug Vice Gobernador Agnes Magpali sa gihatag niini nga pagpakabana ngadto sa ilang mga barangay volunteer workers. Matod ni Diamante nga nalipay siya nga nagpadayon ang pagpanghatag sa cash incentives ngadto sa mga barangay volunteer workers. Ato yung pasalamatan ng atong pinalangang gobernador, si Gobernador Junjun Davide, si Vice Gobernador Agnes Magpali, o sa tanang mga members sa provincial board nga gitagaan og budget ang atong 1,064 barangay sa Timog Province of Cebu para matabangan ang atong mga nagtrabaho diya sa sulod sa barangay.
Ang tuburan may usa ka labing dako nga lungsod dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Aduna kini 54 ka mga barangay. Usa ka second class municipal income municipality base sa 2015 census. Aduna kini populasyon nga 63,886 niadtong tuig 2016 ug adunay 42,547 ka mga registered voters base sa talaan sa Kumilik sa miaging tuig. Atol sa kalihukan sa pagpanghatag sa cash incentives, malipayong gipahibalo ni Vice Gobernador Agnes Magpali nga aduna sila gipanday karon nga ordinansa sa Junta Provincial nga apil unya sa ilang hatagan sa cash incentives mao ang mga lupong taga pamayapa. Matod ni Magpali nga 5 ka lupon sa matag barangay ang ilang ilakip sa cash incentives. Ang Kapitolyo na kinahanglan og dugang 8 milyones pesos alang ning maong katuyuan. Kini human makita ni Magpali nga mga lupon makadawat lang og allowance gikan sa barangay kung aduna kini tambungan nga husay. Tanan na sektor ako kayo tinitagan. Kaya kundi pa may dunduman ang akong panimuha, ang kalambuan alam sa tanan na subuan, sa mag-uuma, sa mangingisda, sa kababayan, sa kabataan, sa mga senior citizen, ug labaw sa tanan kaninyo na nag-alaga kayo sa gobyerno. Kini si Riner Badkali alang sa Sugbo karon. Giaprubahan sa Cebu Provincial Board ang resolusyon pagpanghatag og financial assistance ngadto sa pamilya ni anhing Police Senior Inspector Alexander Ruñez nga mitubag sa usa ka alarma ug napatay niadtong Pasko sa miaging tuig sa lungsod sa Carmen. Gipangamahan ni Bukal Miguel Antonio Magpali naghangyo kang Gobernador Hilario P. Davide III pag-release sa 200,000 ngadto sa pamilya ni Nuñez agi og pag-ila sa bayanihon ining buhat pagtubag sa usa ka domestic alarm niadtong December 24 sa miaging tuig. Si Nuñez mao'y kanihipi sa kapulisan sa lungsod sa Katmon padung naunta nga mopauli ngadto sa iyang pamilya sa Lapu-Lapu City diyang nakadawat kini og alarma labot sa nag-away nga mga igsuon sa Barangay Fuente sa lungsod sa Carmen. Iyang gitubag ang alarma aron paghusay unta sa nagkalalis nga mga magsuon apan mauna hinuon kini ang hinungdan sa iyang kamatayon. Si Nuñez adunay duha ka mga anak lalaki sa iyang kapikas nga usa-usab ka pulis nga si PO3 Queen Bridget Nuñez. Sa laing resolusyon, si Magpali miawhag sa Provincial Board paghatag og 2.2 milyones nga financial assistance ngadto sa League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter alang sa Sports Development Program sa lain-laing kalungsuran. Si Magpali mao'y chairman sa Committee on Sports and Youth Development sa Sangguniang Panlalawigan. ug sa pagbalik sa Sugbo karong Governor Hilario Davide III o Vice Governor Agnes Magpali mitulo sa ilang kamot aron makig-reconcile sa pila ka opisyales sa lungsod sa Malabuyok atol sa pag-inaugural tuto kanunay dinhi lamang sa CCTN Channel 47. Ang dengue magkamatay atong likayan. Ang dengue usa ka impeksyon gikan sa virus nga gidala sa mga lamok nga bayi nga gitawag og Aedes aegypti. Kini maong klase nga kasagaran mo paak atol sa adlawan. Mas gusto ni ining mga lamuka mangitlog sa mga artificial nga butanganan og tubig nga duol sa mga tawo. Unsaon paglikay sa sakit nga dengue? Ilisan ng tubig sa flower vase matag simana. Siguruhang walay pundo nga tubig ang mga botilya, lata ug tansan. Tabuni ang mga balde o drum nga punduhan sa tubig. Magsalmon o pangilabong paglikay sa dengue. Task Force kontra lamok upahigayon og massive cleanup sa mga kalungsuran o syudad. Apaganta mga pahinumdum gikan sa inyong Cebu Provincial Information Office, Cebu Provincial Health Office o kining maong istasyon. Cebu Provincial Planning and Development Office miingon nga ang gisugyot nga construction sa greenways sa kalungsuran o component cities sa probinsya sa Sugbo isip alternatibong ruta nga makatabang pagpaluag sa traffic sa probinsya labi na sa Metro Cebu. Atol sa Regional Development Plan Consultation, ang Pangulo sa PPDO, Florentino Nimor Jr., may presentar sa mubo nga rundown sa proposal at tubangan sa mga representante sa National Economic Development Authority kung NEDA 7. Ang NEDA mo'y gitahasan sa paglatid sa socio-economic programs sud sa riyon sa musunod nga unom ka tuig. Mato ni Nimor, samtang maghuwat nga magkita og funding sa feasibility study sa Transaxle Highway Project, ilang nakabot ang ideya sa Greenway Link
nga maghatag og alternatibong ruta alang sa mga motorista sa gayon nga puno ang kadalanan. Sinimur miingon nga ang uban nga mga nasod ang greenways gitukod gikan sa wa nay kamit nga mga railway o wa ma-develop nga mga kayutaan sa urban ug rural nga mga lugar. Doon na sila mga sidewalks o bike lanes o mga karsada nga mulagpas sa mga parke o nga mudugtong sa dagkong kadalanan. Ang Vice-Gobernador miingon nga ang proyekto mahimo apan kinahanglan lang nga palambuon ang pipila ka mga karsada sa barangay ug butangan kinig dugang mga suga sa kilid sa karsada aron accessible panahon sa kagabion. Bidugang si Magpali nga tungod sa problema sa traffic sa lungsod sa San Fernando atol sa fiesta, si Mayor Lacambini Riluya naghuna-una sa pagsagop sa samang solusyon. Ang Metro Cebu gilangkuban kini 13 ka mga local government units o LGUs gikan sa Carcar City paingon sa Danau City. Sa laing bahin sinimur mitataw nga 80% sa kadalanan nga mamahimong i-develop sa pagka-greenways magiana. Ang pangulo sa PPDO miingon nga ang proyekto mahuman sud sa unom ka tuig apan magkinahanglan sila og tabang gikan sa mga LGUs pag-implementar niini labi na sa isyu sa road right of way. Kini si Fred Quinio alang sa Sugbo karon. Gobernador Hilario Davide III o Vice-Gobernador Agnes Magpali mituno sa ilang kamot aron makig-reconcile sa pila ka opisyal sa lungsod sa Malabuyok atol sa pag-inaugurar sa 5 ka covered courts. Aron lang yun matuman ang kagawasan ninyo din sa Malabuyok. Sa Davide siyang pagkipulong miawag sa pagpadaplin sa panagribal sa politika o i-focus ang ilang pagpaningkamot sa pagsilbi sa kayuhan sa katawhan. Dili na kinahanglan na mag-away kanunay. Ang politika lahi. Usaha kayo na katong tinguha din sa Malabuyok ang kalambuan ninyo din sa inyong lungsod. Kung atong mahinuduman sa eleksyon sa 2016, ang mayor sa lungsod sa Malabuyok, Lito Crios Jr., midagan ubos sa ticket sa One Cebu Party. Si Magpali siyang bahin, mipaambit sa sentimento sa gobernador o miauhag sa mga opisyal sa lungsod, paglihok, lapas sa utlanan sa politika. Gani ang gidasig mga opisyal sa pagduol sa mga kaning karibal sa eleksyon. Dili ta maginugdanon nga humana ang pinili ay magsige lang gihapon tao tungod kay dili nato kaalyado ang mga kapitan ng lugar atong ikiha himuan nato mga kaso nga wala ta kasabot unsa na kana. Mato ni Magpali sila sa Kapitolyo, nagpadayon sa pagtunol silang kamot sa lokal nga mga liderato alang sa kayuhan sa Malabuyok. Si Magpali mapasalig nga siya ug ang gobernador mupadayon sa pagserbisyo sa katawhan sa probinsya sa way pagkuna-una sa political affiliation sa mga opisyal sa lungsod. Sa laing bahin ng Kapitolyo, mitabang usab sa pagpanaod og mga atop sa barangay courts sa Tulusa, Salmiron, Sorsogon, Poblasyon 1 ug sa Santo Niño kang kansang kinatibukan nga gasto mokabat og napu ka milyon ka pesos. Si Magpali mitumbo nga ilang presensya nagpakita silang commitment sa pagtuman silang gisaad atol sa eleksyon. Ug tungod kay kining grupuhan, tumanon man yun ang mga saad. Ug ipakita gyud nato nga kining among panerbisyo pagsilbi gayon kini sa mga katawhan. Ang kapitan sa barangay Sorsogon sang bahin, Cristina Sanoy, nagpasalamat sa kagamhanan sa probinsya tungod sa proyekto. Dugang usab niini, ang mga dagkong opisyal sa Kapitolyo minugurar sa Demo Field sa Farmer Scientist Training Program kung FSTP sa barangay Tulusa o sa Trading Post sa barangay Sorsogon. Mitambog usab sa kalihukan mao sila si board members Jerome Librando o Christopher Baricuatro o Kongresista Peter John Calderon nga pulos representante sa ikapitong nga distrito. Si Congressman Wilfredo Caminero kaysa mao ay nagpasiyugda sa proyekto sa covered courts sa dangang lungsod kabahin pa sa 2nd District, mipasalig sa pagpadayon sa paghatag og mga programa nga makapaangat sa kinabuhi sa mga kabus. Kini si Fred Quinio alang sa Sugbo karon. Bagong pamatalaan sa Cebu Provincial Information Office giapulapod didto sa mga habagatang lungsod sa Sugbo, Santander ug Sambuan. Apil usab ang mga amihanang lungsod, ang Asturias ug Tuburan. Aron tukma ang kasayuran nga mahatod sa matag Sugbuanon, ang Cebu Provincial Information Office gitahasan sa paghatod sa mga kasayuran alang sa mga proyekto ug programa sa kasamtangang administrasyon sa lalawigan sa Sugbo. Radyo, telebisyon o kini pamantalaan nga gisuwat sa Binisaya, yapon-apod sa norte o dinhi mismo
sa lungsod sa Sambuan. Kayong kalipay ang mga lumulupyo sa mga kabaryuhan, kamerkaduhan o mga pampublikong buhatan nga nakadawat sa mga libreng pamantalaan nga gisulat sa Binisaya aron masabtan kayo sa mga yanong Sugbuanon. Ang Binisayang balita nga pamantalaan gihatod sa mga Sugbo News Team didto sa lungsod sa Sambuan ug Santander, ang Asturias ug Tuburan nga nabisitahan sa padayon ining pag-apon-apon. Paghatag og tukmang kasayuran bahin sa mga bag-ong proyekto o mga programa sa kasamtangang administrasyon sa lalawigan sa Sugbo. Ang paghatod sa mga kasayuran maghatag usab ang mga bag-ong pamaagi sa mga pagpanginabuhi pinaagi sa mga lindog nga sinulat sa bag-ong pamantalaang Binisayang balita. Kalabuan sa matag Sugbuanon magsugod diha sa tukma nga kasayuran pinaagi sa Cebu Provincial Information Office. Kauban si Reggie Burlas, Manny Espiritu ug si Donald Moga. Kini si Iraldito Pani alang sa Sugbo karon. Ug sa pagbalik sa Sugbo karon, tuto kanunay inilamang sa CCTN Channel 47. Usala man kini sa mga daghang biktima sa human trafficking. Ang human trafficking usa ka modernong pagkaulipon sa mga biktima kasagaran sa atong mga kababayan o mga kabataan nga gustong mahawa sa kalisdanan. Ginamit ang modernong teknolohiya sa pagpangita og trabaho sa laing nason. Gikinahanglan nga magbantay kita sa mga mutanyag og maayong trabaho ug muling laliha sa mga websites ug social media. Dako man ang pangandol sa mugaway nga panginabuhi apan mahimo usab kini nga ikadaot sa atong kinabuhi. Daghan karon ang muhaylo og mga employment contract nga walay mga kasiguruhan. Maniguro kita pinagi sa pagkonsulta sa mga eksperto sa legal. Dili kita di diha magtuman sa atong kagustuhan. Likayanta ang disgrasya. Sumpuon ta ang human trafficking dagop sa atong Cebu Provincial Women's Commission o Cebu Provincial Social Welfare Department Office. Mga pahinumdum gikan sa buhatan ni Governor Hilario P. Davido III o buhatan ni Vice Governor Agnes A. Magpale. Discover an island paradise with unexploited beauty. Nature's at its best. The people and culture can blend with friendship and hospitality. That we at the provincial capital are really behind the promotion of the rest of the province of Cebu as an ecotourism destination. The province of Cebu is an island paradise waiting for you. Formal nga usab nga gilusad ang tinuig nga paghatag og pasidungog sa mga individual nga way hunong pagpanalipod sa Tangian Strait batok sa makadaot nga mga proyekto ug sa illegal fishing. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo hugot nga misuporta ning maong kalihukan. Sila ang mga individual nga gipanghatagan og pagpasidungog sa nakalabay nga Ocean Heroes Awards 2016. Sama na lang kang Norland Pagal sa lungsod sa San Remigio nga aktibo sa iyang kampanya batok sa ilegal nga pagpangisda. Gani, tungod sa iyang way hunong nga kampanya batok sa ilegal nga pagpangisda, nahimo siyang baldado human gisuwayan pagkutlo ang iyang kinabuhi sa mga tawo nga nalambigit sa ilegal nga pagpangisda. Taliwa sa maong mga hulga o grisgo, wala kini mahimong babag sa iyang kampanya batok sa ilegal nga pagpangisda. Wa nako kadluki ang kini ang pagpadayon sa kini ang ako ang kausa nga na sugdan. Kay bisan pa man og ang ako kinabuhi mawagtang. Ang importante nako nga ang makita sa mga kabataan nga diin ang pakigbisog nako kini ang aduna unyay umaabot nga dakong kapuslanan para sa among mga sumusunod. Ang uban niyang mga kaobang awardees nakapakita usab sa ilang talagsaon nga dedikasyon pagpanalipod sa kadagatan gikan sa ilegal nga pagpangisda. Nahimo na silang inspirasyon tungod sa makununayon og walay paglurang nga advokasya pagpanalipod sa kadagatan. Gani niadtong Lunes, formal na usab nga gibuksan ang pagpili og mga individual alang sa Ocean Heroes Awards 2017. Sigun pa sa Oceania Philippines nga nagpasiugda ning maong kalihukan, ang Cebu Provincial Government dako kaayo og papel aron mahimong magmalampuson kining maong programa. Ang province of Cebu
was the first one who agreed to be a partner. This is the first time partner yun ang province of Cebu and nisunod ang Negros Occidental and Negros Oriental. Karon nga bukas na ang nominasyon sa mga musunod nga mahimong Ocean Heroes 2017, subling nanawagan si Attorney Ramos sa pagduso sa mga angayan nga mahimong bayani sa pagpanalipod sa atong kadagatan, particular na sa Tanyon Strait. Giauhag yun na mo ang tanan, labi na sa Cebu, sa Negros Oriental, Negros Occidental, to nominate haron atong ma-screen o kinsa ning mga outstanding individuals. And for marine protected areas, nga there are more than 100 in Tanyon Strait, ug i-nominate sa kinsa ang pinakamaayo nga nagdumala sa atong protected areas. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, CONBIFAR, dinhi sa Central Visayas, mapasalamaton kaayo sa mga organizers sa maong programa pagpanalipod sa Tanyon Strait. Salamat ko na itong activity karon sa Ocean Heroes Award for 2017 because this is in recognition of our mga community participation nga mga ordinaryong tao nasa the plains sa baybayon, because law enforcement activities could be best enforced if there are mga alliance na to gikan sa mga nanagat. Si Baltazar Tribunalo Jr. ang Pangulo sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ug sa Provincial Environment and Natural Resources Office, PENRO, nagkanayon nga nalakip sa 6-point agenda ni Gobernador Hilario Davide III ang paghingusog sa kampanya batok sa ilegal nga pagpangisda. Hinungdan nga full support ang Kapitolyo sa programa sa Oceania Philippines. Si Vice Gobernador Agnes Magpali mahinangpon nga mipasupot sa iyang mensahe pagpakita sa hugot nga pagsuporta sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang ning maong kalihukan. Sa enforcement atong gipaligo ng atong anti-illegal fishing, unya gani muhire tag umaabot pagyud nga ligon nga enforcer, no, mga members, unya ang kanang mga informants nato ato puning gidasig, no, para kining mga illegal nga mga pamaagi din sa pagpanagat ato gyud na silang madisiplina, no, ang balaod ato yung ipatuman labi na din sa pagpanalipod sa atong kadagatan. Maski palapdan pa ang programa ng libreng pagtungha sa kolehiyo ni atong mga batanon kang kansang ginikanan ana sa kawadon, pinagi sa paglaom scholarship ng ipatuman ni Vice Gobernadora Agnes A. Magpali. Nya mausad nito ang atong ipaninguha to spread the scholarship program to as many Cebuanos as we can reach. And in fact, 5 ka categories sa una ato lang gid unta ning gi-reserve for the women victims of violence, children of solo parents, kanang inahan nga usa lang in town siya nga nagbuhi unya tungod sa thrust sa atong presidente nga ni kani karong campaign for against illegal drugs, atong nakit-an nga ang Sugbo usa sa pinakadaghan og mga surrenderers nga mga batanon. Mao nga atong gi-appeal sila sa programa. Baybay sa mga kabatanon sa matag lungsod ug siyudad sa lalawigan sa Sugbo ang nakatungha na sa libreng tuition fees ug cash allowance nga 7,500 sa matag semester. Atong kauban karon ang usas mga beneficiaryo sa programa nga Paglaom Scholarship Program. Kining maong programa wala kini gimintinar nga academic excellence. Ang pinaka-importante lamang nila nga makapasad gyud sila sa matag subjects. Atong kumustahon kini mga batanon nga nakaangkon og libre nga pagtunga pinaagi sa programa sa Provincial Women's Commission. Kumusta natong pagtuon? Sa akong pagtuon, sir, okay ra jud kaayo. Nagpasalamat sad ko ni Gov dayon sa pag-maintain sa akong grades. Kung wala sila nang-maintain pero dapat magpasalamat ko ni nabalikan pud ako sila sa sakto nga grado. So that's why thank you kay Vice Governor sa imong paghatag og pagsalig and sa scholarship nga imong gihatag kanamong tandaghan kay nakabit. Ako ang una ang Ginoo din ako mga ginikanan nya diri sad kay kanang murag silbi ang sila ang last nga ning kuan ako tabang para makahuman. Gibutyag ni Vice Gobernadora Agnes Magpali ang pagpalapad sa maong programa nga lahi sa mga kasagarang scholarship nga kinahanglan og kataas og grado sa akademya alang sa nagtungha aron makapadayon niini. Ubos ni paglaom scholarship gikinahanglan lamang nga mopasad gayud ang nakadawat niini. Wala ta mag-agpas sa exceptionally brilliant apan ang atong
agpas dinhi nga katong mga kabataan nga bisan sa ilang kalisod pero deserving sila nga angay hatagag scholarship kay naningkamot sila gyud maoy makabenepisyo ani because we are granting this to the less fortunate children of our Ubay-ubay na sa mga batanon ang nakatungha ubos sa programa nga Paglaom Scholarship Program. Diin ang mga pamilya nga naa sa kawadon nahatagan og paglaom diha sa pagtungha o pagkabot sila mga kaugmaon. Kini si Iral dito pa niya alang sa Sugbo karon. Probinsya sa Sugbo nangitag posibleng talents alang paglusad sa Cebu Provincial Basketball Governors Cup. Mato ni Ramil Labing, Executive Director sa Cebu Provincial Sports Commission, ang tournament gisuportahan ni Governor Jonjon Davide o gusto nini nga mahimo kining prestihiyoso o competitive. Si Abing mingon ang torneo kabahin sa programa sa Cebu Provincial Sports Commission pagpalingon sa mga grassroots talents. Sa pagkakaroon, giaproba naman na doon natin paigayon nga kanang kuan sa Governors Cup, Governors Basketball Cup. We are finalizing actually finalized na ang mga guidelines. We are just organizing na sa mga teams na will participate in this particular tournament na ang deadline sa confirmation of participation will be this coming February 17. Yung next coordination meeting naman will be March 1. Hopefully, by mid-March, we can launch na this Governors Cup sa basketball. Ang tournament gitumong alang sa mga players nga napagidalo 21 anyos paubos ug walay import katuguta makalula. Ang torneo pagdumalaw sa mga opisyales gikan sa Cebu Sports Athletic Federation Incorporated or CESAFI ug bahino sa duha ka division North ug South ug ang matag division bukod sa duha ka cluster. Kini si Iral dito pa niya alang sa Sugbo karon Sports. Mao kadto ang balita nga hatod kaninyo sa Sugbo karon. Ako si Abnag Kini. Ug ako usab si Cathy Calago. Daghang salamat.